Thank you for watching and subscribe my video. Thank you for watching and subscribe my video. Subscribe my video. Subscribe my video. Thank you so much, yes, subscribe. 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 Subscribe my video. Subscribe to my videos. Okay. Subscribe. Subscribe. Okay, ka na pugson kay low learner. Hello guys, good morning. Welcome sa aking channel. Okay, welcome sa atong channel. So karon nami nalang na ako nahibaw na ako'y naan kabuang nya kanang kabuang ako may apply song anak. Hello guys, maayong adlaw natong tanan karong adlaw nami paghimo ang video or kanang tawagan ha kanang duwa na mo karon sa akong anak ba din na ho or anak ba kana ho lahi magagnaw. Anak kana ho? Oh God. Oh. Good. Anak mo gira sa mga mahal? So, karon guys, ano mo na kanang video nga kanang kabuan ko po namo isip mura na po siya og silbi nga kanang banding na po namo sa akong anak since nga naano ni siya gama nga isip mura gara lang po namo og banding namo sa usab-usa tabad sabado Domingo jud may makalugar niya karon Domingo karon wa jud kun milingaw nya. Dugay mi nakasugod sa akong video karon. Tawa, imbes dugay kay mi nakasugod dati gaduin-duyan aring Picasso niya. Dugay mi nakasugod darawa o si resulta. Ingatan. So, don't worry kay di ko siya magsabot karon kay naminaw ko siya namo kung sa mong ibuhat karon. So since it's our first vlog or first video together, si Mark na baguhan pa may kay ahal mo sa camera ana. So sige pa dayon mo nila di mo na deservon. Okay, so ang among kuan ron video karon magkuanda mahiwagang magandang taog mahiwagang panaksan. Na natay mahiwagang panaksan. Kay mahiwagang panaksan. Dara mo mahiwagang panaksan nya. Sud sa mahiwagang panaksan ang charan. Muna siya 5 ka punishments. So magbato-bato topic rami, magbato-bato topic niya. Kinsa tong mapilde mo imubunot kay mao ni punishment niya. So far ako ang nagama sa punishment. Pero buot-buot basag gihapon so no choice ta kung unsang mabanutan mao ang imong punishment. Okay, taputan. Lagi. Okay. So, let's begin. Okay, so pirmiro nga mabunot, 5 ra ni siya ka punishment. So, sayo nagud nga punishment. Ay, sobra na. Okay, so bato pick ha niya, bato pick ana. Ang pwede ra gunting, bato, papel. Way bundol ha. Way bundol ha. Sa garan na ba? Mo alibay sila bundol kuno. Sure mo sa mo sa mo kapauso na bundol. Kuno na siya. Bato, sundugas mama. Bato, gunting, papel. Okay. So, auto siya. Don't mind na lang ang nagre-duya sa mukon kay basig mahilak na mapakuha na nun. Wa gyud mahimo rin. Okay. So, taro tindog alin ko na. Okay? So, are you ready? Okay. Let's do this. Okay, butang na to ni mahiwagang panaksan. Okay, ready and go. Bato. Okay, 1 2 3 go. Bato, pick. Dilay na. Ibalik ko na. Di. Dili ka sana. Mo ay kabag tik-tik ron, kay mapilde makausog, di ba? Mayo. So since wala kay Tiguang ka. tiguang. Kagwapa na bat mo tiguang. Okay, so karon pildi man siya since ako abato iyahang gunting, pildi siya so mubunot siya sa iyahang punishment. Okay? Ready? Punot. Tateng drilling uy. Murag premium ba di ra ba? Di go. Okay. Ari bukhara. Okay, unsa man na siya? Basa ha. Kabasa lagi pug ka. Lagi. Ano. Oh, tagmaan ta, di ba? Tagmaan ta. So ako na libasa. Mara. Musimot sa tiil. Musimot sa tiil for 5 seconds. Okay. Okay, so musimot ka sa imong tiil. So kalimot ko gingon ganina nga after nga mahuman nimo buhat ang punishment, kinahanglan na kay reaction or unsay makaistorya after doing that kind of after doing sa mao nga punishment. Okay, so para pa mabuan po nato ba unsa po yung sama ng loob. Pakatawa mo pero ora kay usa kasi nagsikat-sikat si oh my god, mo pa ganitong video karon. Okay, again mo simhot sa TL for 5 seconds. So of course isa ko TL yan simhot ang mag-iyaha so ako ari ba. Kani pa simhot ang atong TL nga magwang rasloy ah. Kani pa simhot atong TL nga magwang sa loy ah. Gawas nga gabukad atong TL. Mura pud siya loy kabulinga.
So, pasensya atong tiil niya hangay pakita sa atong video karon nga makanhuna mo unsa jud ka busy nitaw badiha nga unsa kanhuna hinlo sa iyong tiil. Atay kuko nga way budget para manicure. Ay budget ta manicure palit lang sa relax sa bata no, di ba? Ha? Sala ikaw lagi magbuot lagi. Pero kung sa kamot naman kuno kay, di pwede punishment gani. Sa to. Ayahay ka. Ayahay. Sige, gusto mo. Ikaw lang. Ay nako, punishment gani. Okay? So, darang punishment isa. So, get ready kay ato nang ipatan-aw ninyo kung sa forma niya o sa reaction niya after doing the punishment nga nisimot siya sa akong tiil. Excited na ka? No. Excited mo sa tiil, no? Di ba din tiil? So for 5 seconds to ha, kinahanglan mo. Inhale, exhale. Na for 5 seconds, okay? Na siya mga higala, sa tagamay kay. Ano ka tinga og naay tiil og dinosaur. Ready, set, go. Uy. Nama ko masimot nga layo kayo. Kaya naman ano ba? Sige na, madali tage. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. Okay, so sa nahitabo ganina, unsa may mong gibati? Nga tikasan magayo man imong simuta, napugong-pugong mga simong ginhawa. Humot dili or wala. Wow, naka-decide ayon. Sure ka nga baho. Ya, usbon ba to nimo? Hindi. Oh. Ang kagang guba gid yang naong kay uba siya recover ka humot sa tiil. Maot lang gyud tan-aw ng tiil kay murag tiil og laki. Masami pang tiil sa laki sa tiil. Pero dito bako no, kay ako tong gibrasan una usag pasimot sa anak. Okay. So karon padung na ta sa atong ikaduhang nga bunot. Okay. Okay, ready? Bato, 1, 3, go. Bato, pick. Okay, tagalan mo sa ka-chance. Tagalan mo sa ka-chance. Karon kung nagbalik na to, mapildi ka pong ka, wala na ha. Pildi gyud ka. Okay? Salamat kay tagalan mo chance. Okay, ready, get set, Go. Bato, pick. Pildi ka pong siya sa kamera na to. Okay. Dinjen. Okay, bunot na nak sa mahiwagang panaksan. Sino nak? Oh, imagine mo nga wala toy, tikas, imagine mo anak. Kanang Jesus gunting amot niya. Okay. Pagbuot lagi. Sige. Okay, so mabuhat sa ikaduhan niyang punishment. Okay, go. Anak. Hindi makakita. Sige. Mo siya na-trauma. Inak! Mo ta tong memory. Okay, isa man. Kana to hiwagang panaksan. Mulusat. Mulusat sa lingkuranan. Salamat. Okay, so ang punishment is mulusot sa bangko. Okay, mulusot siya sa bangko. So very simple ra siya nga punishment. Okay na, so get our couch. Couch. Bangko din nakakuha sa bangko nakaw. Sayon lang yung punishment kaysa ganiha. Okay, so ready na ka, naka-set up na ang bangko, mulusot ka na. May gani dili ako ang nakabunot, kaya ako pa nakabunot ana so sa una na pagsulsong lawas. Okay, ready na ka? Yes! I'm so excited guys. Okay, ready, lusot. Dali ara kayo bay. Nya mo sa itlog ni Muko. Dili ay, lusot ra di ay. So karon nato siya pangutanon kung sa reaction niya sa iyang punishment nga nilusot siya sa bangko. Unsa man gibati nimo nga nilusot ka sa bangko mo toy imuhang punishment. Kanang nalipay ko kasi yun na to ako nabuhat kanina ay kanong bago pa to. Di ka ba manorya lagi di ka manorya. Kanina kanang Sama malipong yuko sa kabaho sa Wow, grabe siya. Bawo lang tiil. Umutong tiil sa baba ba. Okay, so proceed na ta sa ato ikatulong nga bunot, ikatulong nga punishment. Okay, so mabato-bato pick kami una. Okay, atras gamay na itong kamera. Okay, ready? Tama nga ba kay kuan? Walang kahirap-hirap, sayang nag-makeup pa naman ako. Okay, ready, set, go. Bato, pick. Wow. Tildi ka ikabunot. Oh. Sabi ko mailad. So ako ra pa ibubunot, ikaw hawid. Kana kurawa ka daghan man kayo. Excited ko, excited. Mura ni panisyon nga excited. Set. Tarong imong day. Mura kag kuan asa wrong turn. Okay, ready go. Charan! I got 1 and the remaining is 2. Okay. Ala sa kani. Cool ba? Hindi mo naman kayo kanang bunot ano? Mukis sa tiil. Ano kaya ganun na kasi simot ako wag kay mukis. Gawang ka tiil. Grabe. Ay, kawaw. Pahimasan ko limpyo ang tiil bisan murag luya. Okay, so nana yung tiil nga. Murag tiil og buang. Murag palitig ka ng sinilas at kanan bataan ni ano ni una pa man natiguang ang tiil kaysa naong. Okay, ready, set,
man mga kag feeling mo kabuhion na jud ka. Okay, ready? And Tuloy siya. So, punishment is a punishment. Hindi na ko gusto nga. Kuan. Wow! Okay, siguro na. Okay, ready? Ready, set, go! Gidoon, tama, gusay. Anak. Okay, buwang ka. Okay, balik na dire. So, akong reaction sa pagkisi ang tiil. Kung bukay mo mata, my God, magkaroon na dyan kag... Lipay ko. Wala choice kay kiss man pero it's okay at least tiil si mong anak bisan pa man og ngadto ang forma sing tiil okay at least imong anak diba? So, Okay, nya ikaw unsa may gibati nimo nga gikisan nimong tiil si mong mama? Nalipay ko pa ng bawas. Bawas. okay, so let's go for our fourth punishment. Set, go! Bato, pick! Ano na, kasunod imong duha, kasunod ko ng duha. Okay, so mabunot na ko, ang mahiwagang panaksan. Huri. Dalagang Pilipina, ready, get set, go. Dalagang Pilipina, yeah. Pilipinay. Buang yan eh. Mura buang lagi. Okay, ready. Bugahan sa? Saan eh? Bugahan sa baba. Oh my God! Anaan mo, yung ilong, yung naong. Wow! Lipay dyan ka no, kaya kibaw dyan sa kabaho yung baba. Baba ang mahaglok og matantang. Oo, kahumot sa baba, oh. Ready, tindog. So, pag mabuga, wala na. Wala, hindi sa mga kabuhi na, kutukuto mo rin na, sila ako ang kabuhi. Hala, lipay kayo siya, day. Acting ha? Hindi mo buka. Bawa juga baba, day. Hindi ka acting. Ano, may bata kailali mo. Okay, ready? Set. Go. Mara to? Ano ba? Ready? Get set. Go! Ay, mga tuwa kayo, ikaw ganyan. Bye. Okay. So, ang reaction mo to, ano comment? So, thrilling na. This is the final punishment. Oh. Isa na, good. So, kinahanglan mo mapili-pili ka. So, ang ato karon, ato siya butang dire, then bato-bato pick na lang ta. Okay? Ready? Oh, ayan, ayaw. Uy. Ayan. Yeah, may sariling mundo siya. Okay, ready? Isa. Ato siya balula siya ayan. Okay, so this is the final nga. Please ako dyan na. Wow, taro nga. Okay? Ready? And Unding mo ako, papel ha. Runding mo ako, papel ha. nagsabot pa gino. Nagsabot siya, alam na. Unding mo ako. Unsa man ka? Last na ni magkuan na ito. Kita mo buto-buto pick na magsabot og kinsay uya ha. Buang na. Okay, ready? Last man po ni. Ready, get set, go. Bato, pick. Bato, pick. Kita mo bato, pick. Thrilling kayo, driver yes me. One, go. Bato, pick. Save the best for last. Okay, so no choice na ta sa may wagang panaksan. Ang sudan is... Oh my God. Uling sa kaldero, i-blush sa aping. So mag-blush kog uling ron. Lipay kayo siya. Okay, so magkuha si Jin og kaldero ato nga itumon kayo blubot. Wow, ako dyan makuha, mabuling. Sige, ako na lang. Sige, nga na lang. Kanang bitong kitang inahan. Ato sugot ang anak niya. Atong sugot. Got, okay. Wow! Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina. Yeah. O, diba? Gisugod galang pinaantik kay gana. Ayun ko gumagal dito. Well, ako dyan. Sige, ako na lang. Okay. Muset up sabi ha. Balik na may karyot. Karyot na kayo. Mga 1 second. Okay, so ready na ang iyang kaldero. Siyempre, aptik mo ni siya. Basta ako nga punishment, aptik siya. No? Di ba, lamig yung kaldero, no? Tumon kayo. Okay, so ang imong buhaton, imo siyang i-blush na ho. So, pikas-pikas. Kaya duha man akong aping. Imo siya ibagno dire. Ibagno din mo siya sa akong lubot. Ibagno din mo sa ako ang lubot sa kaldero
imong ibagnod sa akong aping. Na, mo na, di ka nga bali na niya itong, ay noon ko, nang lubot, o ganaw, mamaor, manang maglibog tagamay, no? Okay. No, okay, pahid ni mama. Di lagi na init, kasi init ka pasto itong naon eh. Taro nga. Okay, ready, go. Tikas, my God. Ah! Okay, uli na to. Lipay ka? Lipay ka? Lipay ka? Wow! Ay, kasi nakabunot ano nga pa. Okay, so karon nahuman na gyud ang atong banding-banding sa atong anak. Then mga kasi tawag ni ngani nga duwa bitaw. Kanang murag challenge or yana. Jane. Buot ka gila. Kana jud kay gibuan ta. Okay, so karon nahuman ang atong video unta nalingaw mo sa among gibuhat nya. Please, another may YouTube channel. Ang nakabutato is Jennifer Logroño. You can search for that. And please subscribe kung ganahan mo sa akong mga video. And again, thank you so much for watching our kabuang together with my anak. Kasi, try bigyan na mo. Baklus. Okay, so, thank you for watching. Ikaw na ba? Sa ito ba yun? Kanang with feelings. Ano ba? Thank you for watching. Ano ba? 1, 2, 3, go. Thank you for watching and subscribe my video. Thank you for watching and subscribe. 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 Subscribe my video. Subscribe to my videos. Okay. Subscribe. Subscribe. Okay, di ka na pugson kay low learner. Actually, di siya kalitok ka ng mga butanga. Bisaya dyan yung hibawaan. Okay, so again, thank you so much for watching and thank you so much for the time that you thank you sa oras ato bisayon. Thank you sa oras nga inyong gihatag para pagtan-aw diri sa among video. Bye. Bye.